Lead us not into temptation. Kay naara ba sa text na ko, Lord. Nagsige ra ba sa ingon nga, you are the apple of my heart. Ayay. Nya magsige ra ba sa ingon nga, nganong karon pa man ta nagkita. Agoy. Lead us not into temptation. Di ba? Ana mo na. Kung ang imong bana o imong asawa magbinuang ganina, naasa na mo duol nimo. Oh. Pras nako, magbinuang ang madre. Nasa na mo dool. Kuan mamining kumit mami aning silibase kuno kanang wa gyoy kuan ba wa gyoy asawahay. Nasa daghang mag-text. Iatol ra ba jud kana bitang naa ka sa down moment ba kana mangita kag somebody to be with. Ayan na ba? O na day mo thanks, Father. How are you? Pare ano guna ni Lord. Give us this day our daily bread. Sige, manindog ta para sa atong pagsugod sa atong ikaduhang adlaw sa recollection. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, amahan namo anak ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo ana kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Pasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. San Vicente Ferrer, sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Manglingkod, ayong gabi. Kinsay naka tambong kagabi tas kamot. Kinsay karon pa ni tambong. Na purgatorio na mo. Ang wa na gyud mo tambong. Wa na impierno na to. Mga igsoon, ang atong topic sa atong Lenten Recollection sa parokya karon mao ang atong tema sa atong pista. Mao na atong usual nga i-topic, no? Unsa to'y tema nato karon sa atong kapistahan? Naray. Basa Kusga, ready, go. San Vicente Ferrer, lig-on og sulundon nga kauban sa mga magpapanaw sa paglaom. Sa in English, sao na? Atong suwayan ko na ba, kisa man day kamao mo in English. Aritas mga sakristan. Wa man. Aritas mga asyirit. Sige, magpanghapakay. Aritas sa... o pag ni matunuli, wanan. Hukom na yung patay. Di asa ni ko ni Ana. Ato in English son. Yan eh, walang nagkatawa ni da, walang na. Nauna pa pa doon. Nauna pa, unya pa. Namo diha? Wasad, adi ay maestra kare. Na ma'am, ako di ko musugot maestra magpakauwa ni di ka mao. Nagpanaw na pa kung ni in English anang sulundon. Basta San Vicente Ferrer, strong and sa Bisaya ng sulundon of the Pilgrims of Hope. Ala, kamo ha. Strong and constant ko nunay, ingon sila. So, gato nang in English on Saint Vincent Ferrer, lig-on, firm or strong, and sulundon, ideal or model, nakauban, model, companion of the Pilgrims of Hope. Saint Vincent Ferrer, firm and model. Pwede sa nato, good model, sulundon. Good model, companion of the Pilgrims of Hope. Kinsay nakaila dinhi ni San Vicente Ferrer. Kinsa na si San Vicente Ferrer. Kinsay makahatag og
short backgrounder. Kung tawagon si Sister Karina. Aliter. Dong, taga-era ng microphone dong. Radong ay. Hello. Suga din. Hay may kusugli kayo. May gabi sa tanan. Ato bang ito ay diri ka rin matras mo nung gagi. Kinsa na si San Vicente Ferrer nga atong gihimong patron. Si San Vicente Ferrer, mong nga itong patron, itaw, ako katuon rin ba? Ipagkataon ni atong January 23, 1350. Oy, katikista, correct me if I'm wrong. Unya, kanang, namatay siya at the age of 69. Ni atong April 5, 1419. Mura. 1419. Tanaw na lang ko itong notes. Dre, naabi ito dito. Ano kay notes? Oy, kopyahay. Sige. Pangopya mo na cellphone, oy. Unya, nakuan siya. Gibayaw siya sa pagkasantos pagka June 3. Pagka June 3. June 3. Ang sa matong adlaw, ang sa matong pitsahan. June 3. 1450. Ambot. 1455. 1455 dre. Naki-PYCC dito dre. Okay. Wala siya. Karon, nakaila naman tang San Vicente Ferrer nga nakuan ni siya na sana nataon ni siya ni adtong niya raman ni dinhi January 23, 1350, Valencia, Spain. Namatay siya April 5, 1419 at age 69 dito sa Vannes, France. Unya, ang iyang kaniganing parents, si Constance Miguel Guillem Ferrer. Ang iyang mama, Montines Guillem Ferrer. Unya, Dominican ni siya nga pare, friar, Dominican, mga abbreviation na nila OP, Order of Preachers. So magwawali gini siya, magwawali, Order of Preachers, founded by Saint Dominic. Ako dito sa ko na train sa Dominican, dito ko ga-eskwela sa UST Central Seminary. So ako usa ko ka by formation sa akong theology o sa akong pagkapari. Murag dako-dako og na-contribute ang mga Dominican. So suod-suod mi aning San Vicente Ferrer. Niya ako sang ginikanan, mamagpapa, kaming tanang mga anak, ang ilang patron nga debosyonan nga kada gina June katong buhi pa sila, ilagin ng pangajian o niya maghikay gin may gamay ana, pistahan po nila kada June. Kanang June mao man na siya ang iyang sama na siyang John sa kinabuhi ni San Vicente Ferrer. Ang sagito ter, katong ingon ninyong John, mauna ang iyang pagkakanonize, John 3, 1455. Nya mauna dumdum nilang mama nga maghikay gyud. Nya mga tulok siyam ginakadlaw. Nya gamay pa kong bata, mag-atang ko kay ang manabtan ang ako mang iyaan nga mao sa among katikista manghod ni mama, magbantay gyud ko anang inig basa na niya sa kaning gosos kay basahon ra man di man nakantahon nila. Ay mag-atang ko anang nindot kay diha nga gosos niya katong ingon nga ang babaeng buang sa gibuhat sa babaeng buang iyang luto ang iyang anak nga gitadtad kay gahuna-huna siya nga iyang kanon. Unya giuli ni San Vicente nga buhi ngadto kaniya. Talagsaon kay na. Suway na kamo mga ginikanan, lutoa ang inyong anak. Tadtara ba lutoa? Unya tanawa. Nya ihala dayon ngadtong San Vicente, naon na tong mabuhi ba? Pero kadto nabuhi kay mao buang man sagod ang inahan. So kinahanglan usa mong mabuang. Una pa mo tagaan ni San Vicente. Unang wa ko magtuo nga ang una na kong parokya mausad ang San Vicente Ferrer dinhi. Una siya. So una San Vicente. Karon gitawag man nato siya Ligon, firm og sulundon.
modelo. Basta ligon gani, unsa man ang ligon, dali matumba o dugay. Katong building sa Myanmar, paglinog, nahugno dayon, unsa man to, ligon o hoyang? Katong Twin Towers, gibanggaan sa eroplano, hugno yun, ligon to, hoyang. Ligon to pulos, oy. Tinligon na to. Pero doon alay mas ligon pagyod katong eroplano, sila ka estimate ato nga ingon ato detong mahitabo. So, ligon, pero si San Vicente Ferrer, hain man ang iyang kaligon, dili physical firmness or strength, kung dili on spiritual. Di gyud siya mabuntog o giyawa. Kilingya imong tupad. Nakapila na ka nabuntog siyawa. Nakapila na. Kapila na kagiyawaan. Si San Vicente Ferrer, di mabuntog o giyawa. Nga naman, kaya di man siya mahadlok o giyawa. Ang una yung makabuntog nato, kana yung mahadlok ta. Pananglitan, na kay kaaway. Nyab, inig atubang ni mo si mong kaaway, kulbaan ka. Hadlok ka. Dritso na yung kagkabuntog, ana. Parago na manuwa tag basket. Dahil basket, yung tapad-tapad. May kinong, may kinong tuwa, may mugbo na to, tagas na to, tagas na nila. Anak, kamo di ba, manuwa mong basket. Inig tapad-tapad, ulong na, og mulahos yung ka, na naman kay kahadlok, ay, wala. Dakdakal na katubangan, di juga kasagang, may hadlok naman kadaan. Lingay mong tupad, yung na hadlok kagyawa. Nako no? Hadlok mo? Matay ka rin. O nganong di man mahadlok si San Vicente Ferrer og yawa, tungod kay ang iyang pagtuo, ang iyang paghigugma, o ang iyang paglaom nakasintro sa Ginoo mismo og sa mahal nga Birhen Maria. Kay kanang mga Dominican, ang ilaan ng pinakasintro ang Holy Rosary. Kay usa sa mga promoter gyud sa Holy Rosary mao si Saint Dominic, mga Dominican, Rosario. Unya naa diha nakasintro ang iyang pagtuo, paglaom ug paghigugma. Kita man gud usahay anha ra ta kutob tuo-tuo. Totoo ba nga? Adto kita dito, katong imahe ni San Vicente dito sa Pitalo o atos Bugo, kanagi atong adtoon. Siya na may bago diha kang Padersiano. Sa ayaw na, kay slatra na ihatag diha. Totoo ragit ko to ba? Ayaw na diha. Pitalo, yun, Pitalo. Naasa pa yung Bugo, tos Bugo. Na diha, San Vicente. Ayaw na. Sige lang nagpamaligyang slat Padersiano, di na makaayo. Para na bang kutob rin kita ng totoo. Adto ta sa kuan, Simala, adto ta sa Rigla, adto ta sa Lourdes. Nga naman, ito milagroso ka itong birhen dito. Sana ama sa na birhen da ilang Padersiano. Segunda patron man na. Ayaw diya, uy, wa na ayda. Mutik mga kag-board exam. Ay nga to, Simala, ayaw diya. Padersiano nga, mahagbong man ka na. Imo ng kuan, imo naman anak ka pa-blessing. Totoo rin kita kutob. Ana, na ako na ibirhin sa inyong kapilya na ibirhin. Anong ato mo juga ato? Basig tuo-tuo ra imo. Pero ang iya, pagtuo. Unsa may kalainan sa pagtuo o sa tuo-tuo? Ari na sa ko dire. Unsay kalainan sa pagtuo o tuo-tuo? Way nahimo. Ari ta diri unahan. Belief o hearsay, mga Father. Di ay gustong mo save Sa ako lang opinion, Father, para nako is pagtuo, which is faith jud nimo nga maskin asa or maskin ara kasi imong balay, masampit ra jud nimo ang Ginoo nya para nimo maskin diar ka sa balay, kabalo ka nga naminaw siya. Pero kung tuo-tuo kanang sa mga storya sa mga tao nga kanang lugar is milagroso, so wadto ka. Mura mo sa din siya madre di ay. Sige. Ngita taglain dire. Ang gabi. Ang
tinudanay nga pagtuo dre hugot gyud. Hugot gyud ang totoo matod pa nila. Mao na dre. Hugot lang pagtuo sa tinudanay nga nagtuo. So ang pagtuo kuno nga tinud-anay hugot gyud sa ato pa way kuno-kuno. Nya kun tuo kuno matod pa. Tinuod na inday. Well, for me, Dre, kanang ang tuo-tuo is like, kanang nituo lang sa kay magituhan sa uban. And then, ang pagtuo is, kanang imuha na gina siya. So, kanang mas strong yun ang kanang faith ni mo ni God. Ay, pwede na ka musod og Madre Ibon eh. O, tanawa ato mga asirit. Sige lagi nagpaminaw. Buutan na sila. Ari ko na taring murag may pagkabuangon. Adi bangon eh. Karing pinakabuutan. Ang pagtuo, gikan ka na sa kasing-kasing mo o sa imong pamalandong kana tinuod gina, ligon gina ka, di gina mabalik. O kung totoo, nagduha-duha ka, way klaro. Una diferensya. At pa ang pagtuo, ligon, ang totoo, huyang. Sige, atong pakpakan ang tanang nanubag. Praise the Lord. Mayuhan na ninyo eh. Katong nanubag nga nindot kayong pagkatubag, pwede na to mga matay. Nga katong naglingiw-lingiw. Yes, sakto na inyong gisulti, no? Nga ako na lang pun agamay ang tinuod nga pagtuo nga ligon gyud ang atong gituhuan mao ang pulong sa Ginoo. Kanang tuo-tuo pulong sa tao ang gituhuan. Ako na mo, basta pulong gani sa Ginoo, tuo. Pagtuo na, pero pulong gani sa tao, tuo-tuo ra na. Pulos man na sila makaayo. Ang pulong sa Ginoo makaayo na to. Ang pulong sa tao makaayo sa na nato. Pero pulong ra gani sa tao, dili mo coincide, dili mo tukma sa pulong sa Ginoo, gitawag nagtuo-tuo. Example, moingon dayon ang pulong sa Ginoo, kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Makaayo na dili. Pulong mas Ginoo makaayo gina. Nya human ang pulong sa tao nagingon, ang utang dapat bayaran. Makaayo na dili. Be, hay may sundon nimo anaron. Hay may mo sundon. Kung kamo magpahulam, ayaw na paningil og bayad o kanang ang utang dapat gyud bayaran. Kung mugamit kag pagtuo, di jud ka maningil og bayad. Pero kadto kas totoo, bitaw no, ang utang ko sad na, maningil din ka. So naa ka nagsubay sa totoo. Napailain ay, naingon si Kristo, ayaw mo kahadlok anang makapatay sa inyong lawas, apan dili makapatay sa inyong kalag. Pulong na sa Ginoo. Nya nadayoy taong moingon, ay mugso diha, kay na ay multo diha, patay jud ka. Ana. Ay may mo nang tuhuan. Musuod ka diha. Musuod ka. Narabay multo. Saan musuod jud ka? Naraba ko ni mohilak bata diha. Anak jud ka diha. Bahala ka. So kung ato ka mo tuo sa kang Kristong gisulti nga kanang makapatay sa lawas sagdahi lang na. Pero kanang sultis tao nga na multo diha. Okay ra na eh. Adi jud ka mahadlok. Kay nigabot sa multo, maingon raman ka, lawas ra may mapatay ani. Di ba? Magduog pa mo higda sa multo. Madugay mahagok sa tong multo. Ana. In short, ang tinuod nga makawagtang sa kahadlok nato sa dautan mao ang pagtuo. Pero ang atong tuo-tuo makapasamot sa atong kahadlok. Kay hadlokon man ka ng pulong sa tao. Ala, ayaw nagsunda. Bantay lang yung ka. Anaon man ka. Pero si San Vicente, dili ingon ana. Ang iyang gituhuan, ang iyang gilauman, o ang iyang gihigugma, ang pulong sa Ginoo. O ang tanang mga santos, ingon ana. Sayon bang sundon o dili? Sayon ba silang sundon o lisod? Di kinaingon ba yata? Sulundon. Sa ato pa, musunod ta. Nya sayon bang sundon si San Vicente o lisod? Kinsay mo ingong lisod sundon, taas ang kamot. Okay, very good. Kinsay mo ingong
sayon sundon, ta sa kamot. Oh, unsa man day mong uban? Depende. Awa na, kuha na mo si awa. Kay matod pa ni Kristo, dili gani mo mupili sa yes or no, iya na mo si awa. Sige, tagaan ta mong second chance. Pilia. Kinsay mo ingon, lisod sundon si San Vicente Ferrer. Tas ang kamot. Naay duha ka buok. May okay niyang kon mo 5. Kinsay mo ingon, sayon Father. Tas ang kamot. Ang di mo isa, iya si awa ha. Bantay lang isa. Nagyapoy wa mo isa. Pero ubay-ubay nang ni isa. Abot nag mga 90%. Sige. Ang tubag, sayon kayong sundon. Purting sayona. Ilinga imong tupad. Uyon ka nang gingong pader. Uyon ka. Purti kunong sayona. Uyon. Pero nga nung jutay raman ang santos, nga, murabag santos o kinabuhi ba? Sa to pa lisod ay, ang kuan, ang lisod, dili sa pagsunod, kung dili sa pagdesisyon. Una kang musunod, muhimo o sa kag desisyon. Naa sa pagdesisyon ang problema. Murabag mutira kag aro ba? Ang imong tirahan, diha, duol kayo. Duhara kadupag ikanimo. Maigo gina. Pero ang imong desisyon kay ari man kamutira dire, unsa man pagkaigo ana. So ang gipaningkamutan sa yawa aron ta dili dili makasunod ni San Vicente Ferrer, ang paningkamutan gisyawa is our decision making. Anha niya diha i-invest ang iyang gitawag og deceptive power. Iyatang libugon. Si Maria niagi sa siyag kalibog. Hasta San Vicente Ferrer. Kadto diyan nga suporta siyag Santo Papa nga dili tinuod. Naglibog sa siya to, nagkakontrahay sila ato og barugana ni Saint Catherine of Siena. Pero pag-abot na sa panahon nga natinaw na sa hunahuna ni San Vicente Ferrer nga iya dayong gisuportahan, dili gyud ang angayan nga tinuod nga Santo Papa, iya jung giingnan katong iyang gisuportahan. Undang nata, musuporta nata dito sa tinuod nga Santo Papa. Ni desisyon siya. Ang mahal nga birhen, naglibog sa siya, usaon man ni nga mamabdos ko ako hilabtig laki. Pero pag ingon, ang Ginoo mo'y nagbuot ani, pagkahibao ni Maria nga Ginoo di ay, awa na libog-libog. Masana, sulugoon ako sa Ginoo, matuman din kanako, sumala sa imong pulong. So, the decision. Once makadesisyon na ta, porting sayo ng sundon ang dalan nga gisubay ni San Vicente Ferrer. Ang pangutana, unsaon man aron makadesisyon ta, padulong gyud sa dalan sa kanang gitawag og magpapanaw sa paglaom. Una, kinahanglan kita og knowledge, sufficient knowledge. Karon ari na sadta sa pulong magpapanaw. Unsa man ang pulong pilgrim or magpapanaw? Saman mo soroy na sad ko? Di man ko pulag soroy ba? Tubag mo ha? Unsa man ang pilgrim or magpapanaw? Sunod ta sa agi sa Ginoo. Sunod sa dalan sa Ginoo. Padong sa Ginoo, magpapanaw. Ang mga katawhan nga nagpadulong ato sa langit. Katawhan nga padulong sa langit. Ikaw, Brad. Kuan, Father, kanang preacher sa maghatag sa mayong balita para sa mga tao. Alagad sa mayong balita para sa mga tao. Ikaw, Brad, may medyo kay ka mo gitara, Brad. Mga gitara sa mga tubangan. Oo, kan. Ipatubos ti ka sa imong master, ha? Magpapanaw, magbiyahe nga puno sa paglaom. Magbiyahe. Ang mga katawhan nga believers, Father, believer of God, o nagsalig sa Ginoo.
believers of God, yan, nagsalig pag Diyos Ginoo. Sige. Hindi, nagduko diri ay sa una. Sa una yung bataan. Wala, kaya sige duko. Sige. Ako lang itong gitistingan ang nagduko, kaya mo siyang nahiubo sa kalibutan. No? Mga igsoon, ang magpapanaw, pasabot, dili sila permanentes o sa kalugar. Muagi lang ba? Muagi. Pilgrims gani, muagi. Nya kay pilgrims gani, pasabot, doon na siya'y gigikanan, nya doon na sa siya'y paulianan. Murabag, gikantag dinhig San Vicente, mo pilgrimage tangadtos Holy Land, 5 kaadlaw, 10 kaadlaw, 20 kaadlaw, mo balik kita dinhi sa San Vicente kay pilgrims raman ta didto. So, know your homeland. Kinahanglan mahibaw tag diin tagikan ug asa sadta padong aron ang atong panaw siguro. Kay basig ang atong gigikanan, gikanta sa south, ni pilgrimage tas norte. Ni adto na nun ta mo ending sa eastern part. Adi ta maulis ato. Adi man tagikan. Kitang tanan gikan sa din tagikan sa abog. Ay, may pagkatubag. Nahinomdom pa day mo atong inyong Ash Wednesday. Ikaw abog, hinomdumi nga ikaw abog, ug sa abog ka pauli. Pero dili na mao'y tinuod. Di na mao'y tinuod nato. Gisulti na ni Kristo nga abog ta, sa abog mo balik, pero nag-refer na sa lawas. Mo na ang atong lawas mo'y kurusan na ng abo. Ug atong basahon sa Genesis, doon ay duha ka parte ang atong lawas na ay unod, na asay espiritu, the flesh and the spirit. Nya kanang flesh mao na siya ang mubuwag o mubalik sa abog. Kay matod pa sa Book of Genesis, lapok ang gihimos Ginoo, pagkapurma-purmang tao, iyang gihuypan sa kanang gitawag og breath of life, ginhawa sa kinabuhi. Iyang gihuypan. Paghuyop niya, ang lapok na himong tao na nay kinabuhi. Muna inig human sa atong panaw, ang kaning lapok mubalik sa lapok. Pero katong gihuyop sa Ginoo, diin man to gikan ang espiritu. Gikan niya, gikan sa Ginoo. Di adto sa tumubalik sa Ginoo. Muna nga sa atong panaw, dinhis kalibutan, atong hinomduman nga kita di ay lawas o kalag. Daghan nato gasigig panaw, kutob ragyos lawas ang hunahuna. Muna kanang imong gisigihag pariban nga buhok, kanang gisigihan nimo kiskis nga kilay nya imong badlis-badlisan, kanang concern kay kas imong naong, imo ginang paputi-pution, imo ginang lipstick-lipstickan, limpyuhan, sininaan, terno-ternohan anang terno nga eyebrow, terno nga kana ganing sa panang uban diha, bag, hasta pagani inyong sana diri, sandal, lawas ra na, adto na mubalik sa abog. Gilingya, lingya imong tupad. Ing na maabura ka. Ano ba? Na maabura kang maabog ra gyud ka. Na. Pero ni anato nga gitawag og kalag nga dili maabo. Kay di man sa siya gikan sa abo. Gikan man siya sa Ginoo. Mao ni siya ay muadtos Ginoo. Mo nang nakaingon si Kristo, ayaw mo kahadlok sa makapatay sa lawas. Total ang lawas mubalik ra man sa abog. Kadtog yung makapatay sa kalag mo to'y kuyaw. Dunay tulo ka es nga makapatay nato. Unsa man ang tulo ka es nga makapatay nato? Ang sakit, ang samad, og ang ikatulo ang sala. Nawa ha? Mo grabe imong sakit, kinsa din hiduna na maintenance. Hapit na mo. Hapit na. Basta na kay maintenance, pana, gaumbaw na ka. Ana ba? Gimintin lang ang balance. Inigkasipyat na. Awa na. Oo na. Kay ang imong lawas pasabot, di na siya kasustiner og way mo maintain sa balance.
Mo nang maintenance. So, ano na? Hapit na. Pero lawas na, kay sakit man. Karon, iniguli ninyo dito sa kaimog motor. Nya kaniyang sakristan, kiat-kiat og padagan. Nya matumba. Igong os ba to? Buak. Grabing samara. Buak ang o. Patay na ng lawas, So, sakit, samad, sala. Unsa may buhaton sa sala? Patyon niyag una ang kalag. Buhi pang lawas, gipatay ng kalag. Mo na'y nakalisod sa sala. Prana kong lagsik ikag lawas, jogging yun, love, jogging, kuyog sa imong labuan, kay palagsik kita, sig jogging, nyaway kasal, gatipon, gapuyo-puyo. No, jogging kita dahi kay ron lagsik ta. Atos ang baby, atos atong lagsikon, vitamins yun. Nyaway kasal. Buhi kayo ang lawas, himsog ang lawas, pero patay ng kalag. Kay kada nila dog, ambot lang. Kada hikap, sala. Kada dog, sala. Nya concern kayo, love, inom yung vitamins, na healthy diet yun. Nya, nagpuyo-puyo. Sige yung pa-check ups, doktor. Check up yun, kay hadlok ay masakit. Unya, nagkabit-kabit. Wa mahadlok sa kabit. Ay noon, lami man sa kuno ng kabit. Sila. Wow na. Lingi ako no imong tupad. Ing naunsa roy imong ikahadlokan. Naunsa roy imong sa tulo ka is ba? Unsa imong ikahadlokan? Samad, sakit o sala? Kinsa ka no bin hadlok sa sala bit asa kabot. Okay, very good. Kinsay wa gyud masuko sugod atong niaging buwan, Pebrero. Wa man lagi mo mahadlok masuko. Kinsa man gyud ang wa gyud kapamakak sugod atong January. Taas sa kamot. Wa man lagi mo mahadlok mamakak. Ingon mo hadlok mo og sala. Kinsay wa katan-aw gyud, wa gyud mo tan-aw porn. Taas ang kamot. Pertirang jutaya. Pareha ta. Wa man lagi yung hadlok lagi. Kinsay wa kasugal og scatter. Taas ang kamot. Mayo. Very good, very good. Mga buangon kay tastanan. Kinsa dining asawaha nga wa gyud kayaw-yaw sa bana sugod atong buwa atong Valentine's Day hangtod karon. Asa kamot? Wa gyud kayaw-yaw. Mayo na mga tulo ka buok. Kinsang banaha nga wa gyud ka singhag sa asawa sugod atong January 1. Asa kamot? Mayo kay why ni duha di ay. Mao na kuyaw man ginang sala kay kahibaw man ta nga ang sala mo patay sa kalag. Unsaon man pagpatay sa sala ang kalag? Unsaon man iiksa sa impierno. Iiksa sa impierno. Sige, nama mo'y cellphone atong basahon. Di kay ko bright anang Bible ha pero suwayan lang nako. Book of Revelation chapter 20 verses 11 to 15 man siguro na. Kanang Revelation 20 11 to 15. Kisay nakakita suway ko basa. Testingig basa. Kisay mo basa diya. Nanay nakakita? Dira. Toning dong tabang sa mo dira. Tabang dong kay. Tuay nakakita dong. Try nang kilid. Pabasaha. Dili na mao para unahan. Sige. Revelation 20:11 to 15. The judgment of the dead. Okay. Then I saw a great white throne and him who was seated on it. The earth and the heavens fled from his presence. Ni hang up kuwang sa data. There was no place for them. And I saw the dead, great and small, standing before the throne, and books were opened. Another book was opened, which is the book of life. The dead were judged according
to what they had done as recorded in the books. The sea gave up the dead that were in it, and death and Hades gave up the dead that were in them, and each person was judged according to what they had done. Then death and Hades were thrown into the lake of fire. The lake of fire is the second death. Anyone whose name was not found written in the book of life was thrown into the lake of fire. Oh, mao na siya. Salamat. Doon na kuno'y nakita dito sa langit, kay kanimang Book of Revelation, gisuwat ni St. John. Nganong nakakita man si St. John dito sa langit ng mga panghitabo? Tungod kay si St. John, siya mo'y nipapuyo ni Mama Mary. Nya si Mama Mary, asawa man to siya sa Holy Spirit. So, daghan kayo gihatag nga kamatuoran ang Holy Spirit ni John kay iya man gipapuyo ang asawa sa Holy Spirit si Mama Mary. Muna nga kung magbasa tag Gospel, Matthew, Mark, Luke, ang kang John lahi kayo, gasugod siya dito sa langit. Ningon siya, before the creation of everything, the Word was with God and the Word was God. So gasugod siya dito sa langit. Nya kakita sad siya inikamatay nato unsay mahitabo dito sa langit. Na akunoy trono nga puti nga mulingkod dito ang judge nga mao si Jesus. Nya na akunoy mga libro sa atong binuhatan. Nya duna sa kunoy usa ka libro, ang libros kinabuhi nga mao na gitoy final entry. Nga inig-ukab kuno atong libro ha, basta imongan tuagan na dito nasuwat, dadon ka sa katong new heaven and new earth. Pero kung inig-ukab atong libro, wa dito imongan, iiksa ka sa katong gitawag og pool of fire, swimming pool nga kalayo. Unya mo to'y gitawag og second death, ikaduhang kamatayon. Kanabitang na usay madisgrasya ta or kanang naatay sakit nga grabe nya maulian mingon dita, Father, second life na biyanin nako. Di pa na nimo second life, first pa na nga life. Kaya ang second life kadtong makasuod kadtong eternal life, masuwat kas libro. Pero mapapas gani kas libro, igo jud ka sa second death. Pero kanang first death, kanang magbuwag ning atong lawas ug ang atong kalag, first death ang tawag ana. Ang second death, katong ang atong kalag, ilisan man ning atong lawas, no? Ikadugta sa atong lawas, ilisan ni og gitawag og glorified body. Muna gitawag og resurrection from the dead. Naingon si Kristo, na ay mo resurrect, aron tagaan og langit, na asa kunoy mo resurrect, aron silutan dito sa kalayo. O kinsa man ang mo resurrect, nya ilisan og bag-ong lawas, katong lawas nga di na madunot. Kinsa man na sila nga mo resurrect nga iiksas kayo kadtong namatay nga nagdaog sala. Ano na siya? Hilingi ay mong tupad na karong gabi una unsay imong dadi ha. Na kay daang sala. Ibili na munang naatay pangumpisal diha. Tigitag pangumpisal ibili na diha. I-surrender na nas Ginoo. I-surrender ba kanang tanang sala labi na gina mga tuo-tuo. Unsa may mga sala natong nahibaw-an kadtong 7 capital sins. Kasagaw pa mo ato? Paligas. Oy, sakristan nga ribi, recite mo bi. Kisay maka-recite. Ikaw? Yati ra ka, sige. Tingin ko no. Sadaan ra ba sa kaignaong niya? Paligas. P. Pride. A. Anger. L. Lust. E. Envy. G. Gluttony. A. Avarice. And S. Kay sloth. Pak. Right, oy, mga kaning ashirit, kamusad kunoy hatag og kanang translation ato be in Cebuano. Okay, ngari, kasi ashirit mo challenge diha. Ashirit, paligas in Cebuano. Na? Ato ano? Pasig na mo challenge dito dong. Na, loyo ay. Ato ang ato. Na? Kana dong. Gain na diha. Sige, ready? Go. Garbo, kasuko, kauwag, kasina, kaulit. Uy, isulti lagi. Pride, unya unsay Bisaya. Sige.
Pride kay garbo, anger kay kasuko, lust kay kauwag, envy kay kasina, gluttony kay kaulit or kahakog, avarice kay kahakog, and sloth kay katapol. Ano sa to? Katapol. Katapulan. Sige, atong pakpakan. Kana siya. Ila-ilahan na ninyong sala. Si San Vicente Ferrer, ang iyag yung sintro, mao ang pagbuntog sa sala. Bahala na lag masakit ka diha, bahala nagmasamad ka, basta ang sala giunahon. Pero tungod sa iyang pagsigig buntog sa sala, sayon kay niya ayohon ang sakit. Sayon kay niya ayohon ang samad. Nago ni daghang milagro diha kadtong dato nga gipusil sa mga tulisan. Hapit na mamatay. Saad lang San Vicente Ferrer. Wagtang dayon ang kadtong mga bala, nga wagtang. Ana diya sa atong labi, anhaan ninyo, ato nang gipamutang diha ang siyam ka mga milagro nga naa sa nobinahan ni San Vicente Ferrer. Basa-basahan ninyo dito, nindot kayo pabasahon. Pasabot, ang sala di ay maunay number 1 gid natong buntogon. Nya, sayon ba o lisod? Sayon buntogon ang sala, lisod. Sayon kayo, mo bitang sige mo kasaha kada adlaw kay sayon kayo. Sayon kay buntogon, lisod lang kuhaon tungod lagi sa atong desisyon. Tabitang sa una ingnon ko nga, Father, pag diet Father kay obese na kay ka, ang number 1 ginakong malagutan kanang paundangon kog inom og beer o kanang kaon anang pan, kanang prutas, soft drinks okay lang to, nakakuan ako, nakalitgo, ay lang ng beer, ay lang ng pan, ay lang ng prutas. Pero sa dihang niingon ko, bitaw no? Ngano man di agyog ako lang gining disiplinahon. Karon wa nako, siyam nako kabuan, wa nako ni kaog pan, wa nako ni kaog rice, wa nay prutas, wa nay beer, wa nay soft drinks. Tanawa, di ba? Hapit na matay. Ala, Pader, slim na lagi ka, Pader. Kuan lang, disiplina lang, wa na sa ko'y maintenance. Wa na maintenance, wa na tanan. Mukalit na lang ni kamatay. Pero lawas naman sa na, di bitaw kuan naman, akong sugar, nag-average na lag 103 to 110. Ang akong kanang gitawag og random nga checking sa sugar. Nya akong fatty liver na rolled out na, wa na siya, wa ba ka ni ron mo balik. Nya dayon kolesterol okay raman sa, di naman kumaluya o kanang sakasaka kaya na natong building, di naman kumuhangak nga tubabaw. Bisan pag litsoon sa una kutob raman ko second floor, ighuman pahuway usa, ginhawa sa pangitag hangin, nya ikaluag-luagan lahos nga tubabaw. Karon lahos ko nga to, dulhog pa ko luyo, balik na sagsaka, wa gyud. Way kapoy bisag lahos pa ko 10th floor, bisag 12th floor. Okay ra, di na ko maluya. Sa ato pa, dili siya kayo daghan og mga kolesterol. Pero akong kanon, pulos-pulos na gyud baboy. Muna, ingon sila kanang baboy, tama ng litson, mga adobo, guban pa, mga sa panang crispy pata. Muna na akong sigyag kaon karon. Tinuod gidi ay makapabata. Ang baboy makapabata. Ayan sila. Pero mukalit na nagkamatay. Sa mas baboy, mukalit na sa kamatay. Pero di na mo importante. Ang ako lang ba, basta na alang tay desisyon nga himuon. Everything starts from the mind. If your mind is set to follow God, then everything follows. Set your mind on heavenly things, matod pa ni Jesus, and everything will follow. Ningon sa si St. Paul sa Romans chapter 12, ingon sa siya diha sa tiyang ingon, do not conform to the standards of the world, but be transformed by the renewal of your minds, offering your bodies as a living sacrifice,
pleasing to God. Mind yun. Mind. Muna din his mind na to. Lisod kining mind. Niya din ang control. So karon, si San Vicente Ferrer, nidasig na to, set your minds to follow Jesus and imitate Saint Vincent Ferrer. Sulundon, sunda siya. Paghimog desisyon. Sige, kinsa dinhing mga asawaha, sugod karon, inyo nagyong higugmaon inyong bana, nya din agyod mo magyaw-yaw nila hangtod karong December. Taas ang kamot. Kinsay asawa ba? Asawa. Oh, nanay ni Isa, mga 5 kabuok. Ang uban ka, sige pagkunahon na, temsa, natin. Kinsang mga banaha dinhi nga sugod karon din agid ninyo tagaan og kasakit ang inyong asawa, bahala nagbasakitan mo kanunay. Taas ang kamot. Ladaghan kay mga bana, oh. Mga napo kabuok. Buutan gid ni mga bana, no? Or buutan ba ni sila o mas bakakon? Muna, importante kayo ang pagkat-on sa gibuhat sa mga santos, labi na ni San Vicente Ferrer. Ilang gi-memorize o gi-practice ang mga virtues, kana mga maayong buhat na gihatag sa Ginoo. Mao ginayuna na tong buhaton, practice virtues. Ila-ilahang mga virtues. Na ila-ila naman na to ang sala, hala, mag-ila-ila tarog virtue para ang atong panaw guided by these virtues. O kung sa man nga mga virtues, kanang hope. Kanang word nga hope, ato nang butangan og meaning ang kada letter. Na. Unsa may meaning anang H? Humility. Unsa may meaning sa O? Ang mayuhan ninyo, obedience. Ang meaning sa P? Prayer. Ang meaning sa E? Excellence. Very good. Paano? Pwede na mo mga matay? Kanara. So, kada adlaw, kaning upat, ato yung swayan o, adili swayan, atong iset atong mind. Praktison ko ning humility, obedience, prayer, and excellence. Although naapagidaghang mga virtues, pero kanila'y ato osang tagaag focus, niya isunod sa natog practice ang uban. Ay lang pag-concentrate aning upat. Sige. Kinsa diri maka-explain what is humility. Taas lang kamot, kaya mo dool raman itong sakristan. Unsa man ang humility. Adira, napag-iniisa dong. Kani dong, kana. Ana, nya sunod ka tulaki dong ita, luyong. Ana, humility. Humility is kuan kanang pagka mapaobsanon. Nya pagka mapaobsanon is humility. Sige, okay. Ato ta dito. Meaning ba? Meaning. Ang hope, ang humility kay mapagkumbaba o mapayubsanon. Unya ang mapaobsanon, unsa may meaning? Ang pagpakumbaba ba, ang pagka mapaobsanon, unsa may meaning? Magili. Humility sad. Kisa pa may lain dia. Sige kato. Tudong. Taga ito nga tudong. Kisa pa diri ari. Humility pa is selfless. Selfless. Unya ang magpapaubos. Paubos. Selfless. Sige. Very good. Napadiya? Okay. Makikita mo. Ikaw? Ikaw ba? Surrender na ko ni mo dong. Kay bawo ko imong i-memorize, imong kudigo. Sige. Thank you. Ang humility, o kaning obedience, prayer, o excellence, ako ning gihimo-himuan og mga gitawag og basic properties nila or mo ni atong timan-an aron ta makapractice. Ang humility, ang una ganyang meaning or property, to accept everything without complaint. Ang pagdawat sa tanan nga wa gyoy reklamo. Monay unang timaan sa humility. Kinsa ninyo dinhi ang makadawat gyud sa inyong naong nga way reklamo. Taas sa kamot. Kinsa dinhi ang wa gyud magpariban-riban, color-color sa buhok. Kinsay wa maglarot-larot sa kilay.
Very good. Kinsay wa mag-lipstick. Maayo. Kinsay wa magsigig blush on anang naong. Maayo kayo. Pwede na mo mga matay. Kana mo importante. Kanang imong naong mo isigihig practice og dawat nga way reklamo. Kaya kung maglisod ka sa imong naong pagdawat, samot na ng naong sa imong tupad. Imo na sa nang usbon, may naong nimo. Mamana ka, naong nimo. Dawata sa na. Nya kung maglisod kag dawat sa naong, unsa nakas batasan. Nya kung maglisod kag dawat sa batasan, unsa nakas binuhatan. Pero dawata gid na tanan. Hindi ko na be, praktisi ko no imong tupad. Ingna ko no maging sino ka man, mamahalin kita. Ingna ko na be, imong tupad. Sige na. Practice naman na. Hindi mo na siya tinuod. Tinuod, lang sad. Dawata nga way reklamo. Ikaduha, ang humility magsigig pasalamat sa tanan nga iyang nadawat. Magpasalamat. Lahi man ang pagdawat, unya kusmod. Nindot nang mudawat ka nga magpasalamat. Kamong mga asawa, kada gyud buntag o kamong mga bana, kada gyud ninyo mata ikabuntag, kung buhi pa ng imong asawa, buhi pa ng imong bana, pasalamat gyud. Ginoo, salamat, buhi pa ning animal. Nya inigyaw-yaw sa asawa, porting nakayaw-yaw, maingon sang bana, salamat Ginoo, kay makatingog pa ning yawang dako. Ay basing maparalyze na. Ako, daghan ra ba kong nailhang paralyze? Gadin agad katingog. Lagsik, pero kanimoy naigo sa stroke, kaning ilang vocal cord. Ngayon ko nga, musta man kaday? Di na agad katingog. Nya ka na, partigong yaw-yaw, balikas pa imo, aso-aso, pisti ka, inatay kang animala ka, asos, kanindot, sa to pa, lagsik pa kayo ang iya, healthy pa kayo iyang vocal cord. Nya imong bana pag uli gakamang sa kahubog nabinom jud mayo kanindot ato pa healthy siya kay kun masakiton pa na di naman na mo inom kay may inom nya gakamang una pang ungad na kanang kuan iyota pero nakauli gid sa inyo di ka pasalamat nya pag abot ito suka pa perti kusuga mo suka ka healthy kay tutunlan kay suka gud naiuban dia gibuslutan na ko diri kay di na mo function iya bugwak yun di ba? Pasalamat nya abot sang imong anak siga kay mata kay suyop sad salamat Ginoo kay napagitaw yung mata murag flashlight pasalamat lang di ba? Kanindot na magpasalamat mao na humility. Ikatulo, ang humility mo give up sa tanan nga iyang nadawat. Disown everything you have. Disowning. Muna si Mama Mary, gidawat niya si Jesus nga way reklamo. Gipasalamatan niya ang Ginoo tungod kay nahimo siyang inahan sa bugtong anak. Apan wa gyud niya babagi ang kamatayon sa iyang anak sa cross. Gi-give up niya. Kinsa dinhing mga ginikanana nga kaya ra gyud ninyong i-give up ang inyong mga anak taas ang kamot. Huy, give up ba? Dili mo? So namoy attachment og mauna nay mudaan ninyo sa impierno. Attachment. Give up gyud. Matod pa ni Jesus, biyai ang inyong inahan og amahan, biyai ang inyong bana, asawa, mga anak, balay, uma, kwarta, apil na ang inyong kaugalingon, biyain ang tanan. Gani, ang sugo ni Jesus, adtong batanon, di ba dihatoy batanon nga buutan kayo, yan ingon siya, Lord, unsay akong buhaton para maangkon ako ang gingharias langit. Ingon de si Jesus, tumana ang balaod. Ingon sa siya, unsa mang balaura, Lord? Gihisgutan ni Jesus ang kaning 10 commandments. Ingon dayon tong batanon, kanang tanan, Lord, ako ginang gituman, sukad gamay pa kong bata, hangtod karon unsa pa may kuwang nitanaw kuno si Jesus nga murag nalingaw kaayo with compassion. Ingon des Jesus, kabuutan di nimo usa na lay kuwang nimo pauli sa inyo
ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos ug maangkon dayon nimo ang langit. Nya balik dinhi ug sunod nako. Unsa may gibuhat atong batan-on? Nilakaw kuno nga masulubon kay dato man siya kaayo. Humility can make us very happy, peaceful, and relaxed. Nga naman, wa man kay attachment. Imong bana, patyon. Igora makamaingon, anak man ginang tao, mamatay. Imong kwarta, kawaton. Anak man ginang kwarta, mawa. Di ba? Nya ikaw sad, tulison. Unsa man sa imong isulti? Ang Ginoo mo'y naghatag, ang Ginoo sad mo'y magkuha. Daygon ang ngalan sa Ginoo. Mo na gisulti ni Job. The Lord giveth, the Lord taketh, blessed be the name of the Lord. Wa joy attachment. Mataktak kas trabaho. Ana maginang manginabuhi ta, usahay mataktak. Ana. Prisohon ka, ana magina usahay, laya usahay, kulong. Di ba? Ana ra. Imong bana adto mo puyo sa silingan, ana magina usahay di as ato, usahay to asilingan. Ana. Wa jud kay attachment, di malinahon. Nanawa karon ang kalibutan, stressed kayo kay daghan kay attachments. Munang nisaka ang cases sa hikog, cases sa stress, depression. Grabe. Ug labaw sa tanan, cases of abortion. Grabing abortion karon. Kibaw ba mo og pila nay average abortion karon kada tuig? I-click sa inyong Google. In a total abortions in the world every year. Mutug-an as Google based sa ilang gi-record diha sa WHO. Pila? Nana? Pila ang total abortion? 73 million. Tanawa. 73 million every year abortion. Unsa man na siya? Unsa man na? Sala na dili. Sala. Unsa man ang salaa? Murder o dili? Murder. Kay kanang abortion diri na gibuhat sa tiyan sa inahan. Ang tiyan sa inahan nga mao gid untay safe place para sa bag-ong kinabuhi nahimong garrison. Nya inahan ang nagdesisyon aron ipapatay ang iyang anak sud sa iyang tiyan. I-click sa diha, average age of aborted babies. Sige, i-click. Pila may average age sa mga gipang-abort? May nang atong mahibawan. Kay narabay uban mo ingon, di pa man na tao pa der. Pila man? Pila ka weeks? Ha? 9? Unsa pa? Naman ay range ana. 9 to 12? 9 to 13. Tanawa. Ang average 9 to 13 weeks. Pila man na kabuan? Naananas mga tulo, kapin. Kana kamong mga naas medical din Kanang bata nga moabot nag duha ka buwan, unsa nay naong ana? Dugo o nanay purma? Purma na. Nana diha ang mga major organs. Samot nagyog mo 3 months. Istoryahan naman gani nas uban. Sigihan naman gani nagkanta-kanta o mga singer na sila. Ilang mga ng kanta-kantahan kay makadungog nanay heartbeat, kompleto na sa mga major organs. Mo nang careful na diha ang mga parents nga dili magpataka og imong pagbati, ang imong panghuna-huna kay mudritso na nagsod sa subconscious sa bata kay tao na siya. Unya anang mga idara patyon. Unsaon pagpatay? Tanawa ninyo sa og nanya mo'y lugar, tanawa ninyo ang mga footages sa abortion na anas YouTube daghan. Ako ngiluhan lang ko magtanaw. Dihay akong gitanaw-tanaw. Injeksyonan usa aron maluya ang bata, mamatay. Nya inig kaluya, gunting-guntingon dayon. Nya ighuman ipasuyop dayon sa suction. Labay ngadtos balde. Kaluoy. Nasa iyo ba na, gunita ng anaon sa kanang
Unsa na kanailang unsay tawag ana kanang mura mo kupot. Forsip o guruyon, habwaon, ngilo kayo. Himuong sudan. Na ako na. Naiuban na himuon ko nung kanang murag kapsul kay ang i-preserve nila diha ang enzyme kuno naa sa sod anang fetus kay kumpak kay na sa enzyme. Imnon kuno sa uban para pangpataas sa kinabuhi. Oh, gihimo nilang food supplement. Ambo tinuod ba na? Di ba na fake news? Pero ang kamatuoran, 73 million abortions every year. An average of 200,000 abortions every day or an average of 8,000 abortions per hour. Dili ba na crime against humanity? Ang atong former President Duterte, gichargean ron sa ICC og crime against humanity because of the 43 alleged EJK. 43 for in the span of 11 years. 43 alleged EJK or extrajudicial killings. 43 in 11 years. Kaning ato rong hisgutan, 73 million in 1 year. Di din na crime against humanity. Nya kinsa pag yun nagpatay. Dili ni matawag kanang 43 ingnon man na kunuhay nila sa mga pulis. Sukol man. Di sukol man. O di among napatay. Kay during man na sa operasyon sa dito nga na, war against drugs. Kani way gubat. Nagtinarong ra ang bata diha. Di sad kabubuton sa bata nga musod anang tiyan sa inahan. Gihaguan na ninyong duha, mga buangon. Purti ninyong paningot ana. Ambot, panington ba na? Ako kasuway. Unya, karon nga ni bunga ang inyong mga kabuang, inyong patyon. May gani kay wa mo maunay, kamoy angay patyon. Kay nakapahimos na mo, nay inyong wa gyud na tuyua, gibless na sa Ginoo para mataw, inyo na noong patyon. Ngayan mong patyon, wa na mag-drugs, wa na magsuyop, wa sa na magpidling og drugs. Inyong gipatay. That is a greatest crime against humanity, the greatest sin of humanity nowadays. Sukol na tas Ginoo. Gisakitan ang mahal nga birhen ana. Maglisod og tabang ang mahal nga birhen nato tungod kay kita mismo mo'y nagbuhat sa gitawag og dili na gyud maktawhanon nga wa gyoy nagkiha ana, wa gyoy nagyaw-yaw ana, wa say nasubo ana, wa muralagwa. Nilingi ako no imong tupad be ing na may gani wa ka na abort. May gani wa ka na abort. Oh. Tungod kayo dili humble ang atong mga ginikanan nga nag-abortion. Di sila makadawat nga way reklamo, siging reklamo. Wa sad sila magpasalamat nga naay bata nga miturok silang sabakan, naguol og nabalaka sila. Labaw sa tanan, wa sila ka detached from their personal standards. O kung sa may i-click sa ninyo diya sa Google, common reason for abortions. Common reason for abortions. I-click. Awa, di ba magulat mo ang common reason nila for abortion? Unsa man? Unsa man na diya? Number 1, financial constraints. Di alang takotob, financial constraints or financial reason. Ang kwarta na, mao'y magbuot, kinsay matao, kinsay mamatay. Mao na nga niingon si Kristo, you cannot serve two masters at the same time. You cannot serve both God and money. Here in the world, there are two masters, ang Ginoo o ang kwarta. Ang kalibutan karon nahigugma na sa kwarta, mao na ang kwarta na imoingon patya ni, buhian ni. Hasta atong mga politicians padaugan ni, taktakan ni, i-impeach ni, ipasod ni. Ana, kwarta. And that is a greatest sin or the greatest sin
we are now doing in the world because we lack humility. What is humility? Accept everything without complaint. Be grateful. Pagpasalamat sa tanan nga imong nadawat og biyai ang tanan nimong nadawat. Oh, di ba? Nindot, no? Ang obedience, kaninong obedience, nindot-nindot sa ni. Tulo ka property sa obedience. Number 1, huna-hunaa kanunay nga ikaw sulugoon. Ibutang gina, di ba? Mindset. So, iset sa imong mind, sulugoon ko. Matod pa ni Kristo, mianhi ko aron pag-alagad, dili magpaalagad. I came to serve, not to be served. Si Maria sad, sulugoon ako sa Dios. Kay sulugoon man siya sa Dios, sulugoon sa siya siyang isikataw. Mo dito sa wedding sa Cana, si Mother Mary ni serve dito siya sa kusina. Nga naman sulugoon siya, alagad siya. Si San Jose, alagad sa si San Jose. Si San Vicente Ferrer, sige sag alagad, hasta mga buang iyang alagaran. Ana, sige, lingya imong tupad. Ingna, sugod karon. Sabat na ko ba na, sugod karon. Pwede na ko nimong sugoon. Ingna ba? Sige na. Kanang wa mulingi, mga yawanon. Set your mind. Sulugoon ka. Mo na'y obedience. Kay unsaon nimo pag-obey, kung ang imong hunahuna, ikay amo, ikay master, di juga ka obey. Pero nasit na sa imong mind, sulugoon, obey yung ka. Pero ako karon, pagaw na kay ko. Pero kay sulugoon man ko nis parokya, yaw-yaw lang yapon. Di ba? Huwag maaniwa na ni tingog. Huwag siguro patay na ni. Pero sagdi lang, basta magpasugo ko. Inyo sa kong sugoon, pader, pamaligyag slat. Baligya sa kong slat. Sulugoon man. Nya ka mo, magpasugo saan mo na ko? Pasugo mo? Palit og slat. Narana siya. Kamong tanang nangumpisal, in addition sa inyong pinapalit o usa ka slat, ala nindota, ayaw makasahata na. Ikaduha, nga property sa obedience, alagari ang imong master sa way pagpangayog baos. Alagari ang imong amo o ang imong master sa way pagpangayog bayad. Serve without expecting anything in return. Gisulti sa ni Jesus, ipanghatag ang inyong pangalagad sa way pagpangayog bayad. So kamong tanang nagtrabaho, obedience gani inyong sundon, virtue of obedience, ayaw na gid mo pangayog sweldo. Ayaw. Ako sad, di sa ko mangayog stipend. Mudawat ra kog na ihatag. Kay nga mas Kristo, dawat lang mo bisag unsay ihatag ninyo. Kay kung mangayo na gitagbaos, mangayo na tagbaos, di kita matagbaw. Tanawa din is Pilipinas, tagbaw ba mo sa inyong sweldo? Tagbaw, dili. Dili, oy. Ako nakatrabaho sa kong mga 8 ka tuig, pero tinakong problemaha sa sweldo. Nagtuo ko ang pari, purtig yung daghanag kwarta, dinhi dawat na tag minilyon, kuwang lang yapon. Wagi katagbawan. Naiubanin, ngadtog Amerika, pag-abot og Amerika, hantod karon mag-istorya mi, magsigil lagi, sus, padir, paitag, diri padir, dagko kay bills, padir, sus, taghanam, pairana, padir, sus, padir, huy, padir ka din, huy, kalisoda na. Mag-away ko na sila, inigtawag nila sa ilang mga kanang taga dinhi, nga mo, adto dito, ilang kauban to dito, ilabarong mama, ilabang papa, niya mag-istorya, gusto mo diya, di makikita tabo, kisa yun na mo, kisa yun na mo, mag-yaw-yaw. Pero atong huna-huna, parte na ginandag ko ang sweldo. Taga Singapore, maog yapon, yaw-yaw. Taga Canada, mag-strike pa man gani. Kay yaw-yaw silang sweldo. Wala lagi katagbawan. Basta mangayo kag baos. Kinsa raman gitagbaw kay kinabuhi, kanang gahigda sa sidewalk. Tanawa ra na sila. Magsige ra naghamag-hamag. Ana, makakuot na silang pitaka. Tabangan na nila. Okay kayo. Malindangon kay sila. Mag-uwan, niya mo baha din dapita, balhin na sa nasatbang, niya mulawang yung baha, himo ang swimming pool, magsigig. Langoy-langoy, pagkanindota. Kanaragin sila, niya mga tog na, mag-anak ng kamutay, mayatakan, anak na sana diri, tog lang yapon. Di yun, magkamata-mata.
Nga naman, sabto mas tiras rugby. Ano? Okay kayo, di ba? Pero kaning nanimba din so, apil na ning naghumili. Ay, so, daghan kayo, na-stress. Muna, practice obedience. Alagad sa way pagpangayog bayad. Ikatulo, alagad hangtod ka mamatay. Pagpakamatay sa imong gialagaran. Munang ningon si Kristo, I came to serve, not to be served, and to offer myself for the salvation of all. Ang pag-alagad di gina ihunong, hangtod gina di ay mamatay. The greatest service of Jesus to us is the crucifixion. Diha na gyud ang katapusan niyang pagpakita sa iyang pag-alagad nato. Ngikon be, lingya imong tupad ing na magpakamatay ka para nako. Ina ka na. Sige ba? Wa giniling Oy, mga sakristan, magpakamatay mo para sa pare. Ayaw. Antay ka mo, lit-lit ganin mo, patay mo ba? Wala, pakamatay para sa gialagaran. Tanawa ha, kani palang duha, humility o obedience, o mag-practice ta ani, ang mga politicians mag-practice ani, mga pari mag-practice ani, kamong mga ginikanan mag-practice ani, huna-huna ako no unsay mahitabo sa atong katilingban. Humility pa lang na og obedience. Unsay mahitabo? Malinawon, hiusa, mauswagon, why stress ang kinabuhi. Lisod ba ni buhaton o sayon? Purting sayuna, desisyon ragoy kuwang. Ikaduha, ay katulo, prayer. Unsa man ang prayer? Ato lang ning klaro-klaro ha. Ang prayer maunay pagpakig-istorya or kukabildo or communication between the slave and the king. Ulipon o hari. Mao bitaw nga moingon ta, moabot kanamo ang imong gingharian. Sa ato pa sa gitudlo ni Kristo ang gauna gyud, recognition gyud nato ang atong Ginoo, dili lang amahan kung dili hari. Mo nang moabot kanamo, maghari ka kanamo. Kung maghari ang Ginoo nato, unsa may mahitabo nato? Siya may hari, kita gyud ulipon. Kinsa ninyo dinhi ang naghuna-huna nga ulipon gyud kas Ginoo tas kamot. Amayo. Wag tang na nangyawa. Nya unsa may kinaiyas ulipon kung makigistorya sa iyang hari? Magsigig diktar, magsigig yun, Ginoo, ayuha ko sa akong sakit. Ginoo, papasara ko sa board exam. Ginoo, maka-abroad unta ko. Ginoo, mawaon taning akong insomnia. Ginoo, matarong unta ning kabuot sa akong bana. Ginoo, kani akong anak muhunong na tanis iyang bisyo. Ginoo, kani akong silingan din unta ni manglibak. Ginoo, mamatay na tani akong ugangan nga magsigi og daot nako. Ginoo, mao na imo isulti. Ayaw ana. Unsa may isulti inig atubang ni mos Ginoo, matud pa ni Kristo ang unag yung isulti, your will be done on earth as it is in heaven. Your will be done. Mianhi ko ako Ginoo aron pagtuman sa imong kabubuton. Kamoron unsa inyong gianhi? Recollection. Unsa man mutuman na mo sa sugo sa Ginoo dili? Sige. Unsa may sugo ros Ginoo nimo? Palit og slat. Mo lagi na mo balik ra gitan na gud. Simple ra gid anang tubag. Tanawa og asawa ka unsa may sugos Ginoo nimo? Kanang usbo nimong kinaiyas imong bana? Dili oy. Ang sugos Ginoo nimo asawa, higugmaa ang imong bana. Higugmaa. Muna inig abot sa imong bana gikan sa iyang kabit. Ayaw pag ingon Ginoo muundang tani sa iyang pagpangabit. Unsa may mo isulti? Ginoo, unsa may imong buot ipabuhat nako aron higugmao ni nakong bana nako nga nangabit. Ana, di ayaw siya paundanga siyang kabit. Higugmaa lang siya isip na ngabit. Niya pangayo og lamdag sa Ginoo, what is your will for me to do in relation ani akong banang nangabit? Unsaon nako siya paghigugma kay asawa man ko niya. Moingon ni ng Ginoo, asawa, sunda kanunay ang imong bana. Di ba?
So magsige na kag sunod sa imong bana. Mo retire ka sa imong trabaho, mo resign ka, magsige na kag sunod sa imong bana. Mo adto siyang kabit, mo sunod ka. Nya mo ingon dayon ang imong bana, nganong sunod-sunod man kay sa asawa man ko nimo dong. Padayon kay karong sunod, tamparoson ti kang buanga, kapakauwaw lang ka. Sunod lang yun ka. Tamparoson day ka, maingon ka Ginoo, unsay akong sunod buhaton. Patamparos lang sa pikas. O di ba? Na naman itubag ang Ginoo anagod. Tamparoson sa kaspikas aping. Unsa may sunod? Kuyapan ka. Makuyapan ka. Di lakaw din imong bana. Wa na kakasunod. Kaya nakuyapan naman ka. Pag mata nimo, wa naman din imong bana. Unsa may mo isultis Ginoo? Ginoo, unsay akong buhaton. Samtang wa diri akong bana. Ingon din Ginoo, panglimpyo. Nya butang ilang sa nagmayana ng imong kuan kanang imong naong kay nilagom ra ba na nya kana ganing pahuway lang usa kay paman imong bana nya basig mauli to paglungag na daan kay gutomon to kay kabit bayagi adto makagutom ba anang kabit ana mato uli din imong bana pagkagabi ana luto na tanan nya ingnon na imong bana gutom ka dong kauna ingnon na imong bana yabbo kuno nas naong nimong buanga ka. Di lang ka, hilom lang ka. Lord, kuan man ko, singhagan raman ko. Hilom lang ko dihagon. Tupad lang sa nga higda rong taon-taon. Hipos ka, tupad kag higda. Nya, imong bana, mo ingon na imong bana. Ay, tupad-tupad ya. Baho lang ng lawas, imong buhanga ka na. Luod kay kag naon. Ang sabi imong buhaton, Lord, di man ko patuparon. Sunda lang, diha lang kasawog higda. Higda lang sa kasawog. Saan? Okay na ninyo? Buhata. Tanaw na to, kung sa'y mahitabo, sunod. Dili. Mupadayon ka sa amahan namo. Kung sa may sunod nga property sa prayer, supplication or petition. Give us this day. Forgive us our sins. Lead us not into temptation. Deliver us from evil. Muna na imong isumpay. Lord, give me tonight the love necessary for this person. Higda din ka sa salog, malipayo na kay ka, di lang ginako tandugon para makatuog na ning buang-buang. Tuog siya dito, malinawon kayo. Ikaw tuog na sa kato salog. Forgive us our sins as I forgive the sin of this person. Di ba? Not kayo, no? Lead us not into temptation. Kay naaraba sa iga-text-text na ko, Lord. Nagsige ra basag ingon nga you are the apple of my heart. Ayay. Nya magsige ra basag ingon nga nganong karon pamantan nagkita. Agoy. Lead us not into temptation. Di ba? Ana mo na. Kung ang imong bana or imong asawa magbinuang ganina, naasa na imo duol nimo? Pras nako. Magbinuang ang madre. Nasa na mo dool. Kuan mamining kumit mami aning silibase kuno kanang wa gyoy kuan ba wa gyoy asawahay. Nasa daghang mag-text-text. Iatol ra ba jud kana bitang naa ka sa down moment pa kana mangita kag somebody to be with. Ayan na ba? Na day mo thanks Father, how are you? Pare ano guna ni Lord. Give us this day our daily bread. Onya, deliver us from evil. Kana ba mga evil deeds? Muna itong iangyo. Ayaw paghunong atong sakita sa Lord. Kaluoy sa nako. Mura naman ko aning uyamot. Mura naman ko ani og martyr. Ay, padayon. Supplication. Pangayos Ginoo. Pero dili para sa imong kaugalingon lang. Kung dili aron makapadayon kas paghigugma sa imong isig katao. Especially kanang tao nga mura nag-imong enemy. Mana? Ari na ta sa excellence. Unsao man pagbuhat ang excellence. Dili ka ng excellence nga ako bitaw karon padoong ko diri daghan kay graduation ya Arcelo. Kita ko daghan na mga estudyante na nagsulob og medal. Kanisa din mga sakristan ay nang graduate anib. Nasa sila yung mga medal ako daghan na din mga bright karon. Puro-puro gid na medal. Ako, nag-medal nila. Ako sa una, graduate elementary, ribbon raman sa kabok, carpenter of the year. Di nila tangtangon ilang medal, maglakaw ko sila ito karsada. Ginang medal.
Nindot sa nung kay tanahon. Lipay sa na kay mga ginikanan sa picture na yon, ana. Excellent na sila. Gitawag na sila excellence or excellent students. Pero unsa may excellence para sa Ginoo? Unsa man? Inom sa tagtubig bigay. Aksyon tagkamatay anila. Bugnaw naman do. Ang unang principle of excellence in the eyes of God is give your best in everything you do. Ihatag ang imong labing maayong mabuhat sa tanan nimong buhaton. Sa version pa na ni Mother Teresa o ni Saint Therese of the Child Jesus and practically all the saints, ningon sila, give your love in everything you do. There is no such thing as great thing in this world. But if you put great love in everything you do, that thing will become great. Sa ato pa, morning ato din love offering. Nabitay mangutana dia, Pader, pila man ang love offering? Anasa tayo gi-compute dia mo ato mo sa opisina, ato ginang gipadaan karon unsa say atong mga bracket sa love offering. Pero ang generic yun nga meaning sa love offering, give your best or give the best amount nga imong ikahatag as love offering. Kay gugma guna, kanang gugma muhatag man ginas labing nindot. Pare atong biyuda ba? Pila may gihog sa biyuda sa aning collection box? 2 cents. Kung tanawon tos mga tao, paghug niya dito, gikataw-an tos mga tao, tuga-tugang maghug. Oy, 2 cents? Pakauwaw. Nya ang uban naghatag silang 10%. Dagko kay mga amount. Kay naay nag-income og 10,000, hatag siya 1,000. Naay nag-income 100,000, hatag siya 10,000. Deporting dagko as amount. Pero matod pa ni Kristo, kadtong mga dato nga nihog sa kolekta, ang ilang gihulog, the surplus of their wealth. 10% is just a surplus of your 100%. Kaya naaman mo ang 90%. 10% ra, surplus. Ang byuda, 100% yung iyang gihog. Mao din ay excellence. Kanabang you give the best of yourself in everything you do. Isip asawa, give your best to your husband. Isip husband, give your best to your wife. Isip ginikanan, give your best to your children. Isip children, give your best to your parents. Isip pare, I will give my best to my parishioners. Kamusang parishioners, give your best to your parish priest. Isip politician, isip presidente, give your best to your countrymen. Isip senador, isip congressman, gobernador, mayor, o mga board member or konsihal, give your best to your constituents. Di ba? Karon eleksyon man, unsa itong buhaton? Give your best choice for the country. Pilian ng dunay hope, i-reject ng why hope. Kisa maroy kandidato nato nga naay humility, naay obedience, naay prayer life, naay excellent effort for the country. Mao nay atong pilion. Pero wa gani aning upat absent kayo, ayaw nagpilia. Di ba? Kasimple ra na. Mao nay una ha, give your best. Unsa may opposite ani, kanang gitawag og mediocrity. Wala ba nang mga mga panday bitaw? Sorry ha, kamo mga panday. Usay kanay ako imo example. Kung inadlaw gani, og ang panday magdukdok na, pinaana ra lang dokdok. Na, angad-hangad. Ana, inadlaw man. Pero pakyaw, unsa may linhukan, perting paspasa, basta pakyawon. Pero og inadlawon, dokdok na. Og mo pintal hapit mangutana sa kanang iyang kanabang tigana ba og muagi bagdili. Pero bang mangutana siya mo nang usa ka adlaw makagilag kutob diha pero pakyaw so kutob dito ngari hurot na usa ka adlaw. Mediocre. Ako bitaw magwalay ko bisag tuluran na katao diha mo tambong nya wagi klarong kolekta. Wali ra gyud ko ana. Ngano man? Unsa may akong unahuna na,
this could be my last Mass. Nituod yung kong Mother Teresa nga niingon, Holy Priest of God, celebrate your Mass as if it were your first, your last, and your only Mass. Ako, 21 na mo katuig pagkapari, mo 22 na ko karong John 22. Ako ginang paningkamutan, bahala nagkapoy na akong lawas, I will give my best. Pero dili ba yun? My best sometimes is not good enough. Di ba? Naman ay kanta na, no? I did my best, but my best is not... Sana dong? Sana pagkanta na? Sunod, unsa may basihanan sa excellence. Risk your life to give your best. Ayaw kahadlok sa unsay mahitabo nimo, ihatag yun ang imong best. Kay usahay gud muhatag ta sa atong best effort, usahay mahadlok ta unya. Mana ba maingon ta ba? Unya, baka. Nga baka ba? Imo ano lang ng kanding. Ano lang ng baka. Ano mangyari sa akin? Baka. Ayaw ng baka. Hatag yun. Mabitan na ka na mga may kaimuduwag basketball sa NBA. Tanawar ko nagmanglupad na sila. Nya mudang. Muragwa na'y ugma. Muragwa sila maghuna-huna. Inigtug pa nila unsay mga bali. Hapo sana. Layat kina to the max. Risgo kayo. Tanawa na ka na magdaan ng mga bisikleta, ka na mga motor, ka na palupad-lupad sila, tambling-tambling, ang pangatos babaw. Inigtug pa na yung banana, mga bali ang patay. Di man nila mabali ang mabali ang liog. Mabuak ang mangambak ka ng aeroplano, tag 15,000 feet high, mangambak, magpurma-purma pa dito, mag-arrange-arrange mas kaugalingon. Pagkakulba na. Pero nirisgo sila. Mo na makahimo sila anang ilang mga nindot kayo nga mga performances. O sahay mo yung Guinness Book of Records. Tungod na sa ilang risking of their lives. Kamong mga asawa, kinsay mo promise ninyo nga, Pader, mo risgo na gyud ko sa akong kinabuhi para sa akong bana. Tasa kamot. Ayaw sa mo. Pero tinan akong explain. Wap alagya po nidot. Ang kay dagan-dagan na. Mga bana, kinsa ninyo mo risgo, bahalag mamatay, basta makahatag lang yung best love to your wives. Sige, taas kamot, be. Tanawa mga bana, di ba na, oy, nalupigan na mo, daghan to mga asawa ni Ana. Jotay na lang mo ni isa. Sa Kristan, kinsa mo risgo ninyo, mo serve yun diri simbahan, taas kamot. Bakakon kayo. 30 minutes before time, kinala na mo, kamura mga buwang mo na bagay. Usay, ang pari, diyan na diri, mga bot, palpag pa kaig buhok. Napailaway, gabadlis nga riba. Kauwa, nga sa Kristana. Napasayuban mo, serve diri, aritiwason o katog, magano, tog. Iniglingi na to, kaya natin isugo, ana ba? Ay, give your best. Nya, para nako nindot kay ni siya sa excellence. Teach others to be excellent. Kana bang ayaw sad pagdinaw og nana kay nakabuot nga nindot ipaambit nas uban. Ayaw na tipigi diha nimo. So in short, murtag mo balik sa humility. Give up. How to give up your excellence? Make others, help others to be excellent. Kana bita mga salida kanang hilig mo kumutanaw na mga kung fu, inana ba kana ba mga martial arts ba? Di ba kana mga master ug nana sila makitaan nga ilang estudyante nga maay kayo, ilang ihatag ang kato mga secrets sa ilang technique nganong nahimo silang grand master. Ang kato mga buangon di kay nila tagaan kay basig mag-abusar. Pero katong mga buutan, tagaan nila sa sikreto sa ilang teknik, ang ilang nakapa-excellent nila. Tagai sa ninyo. Kamo mga ginikanan, teach your children to be excellent in the eyes of God. Ayaw lang mo pagsigingon, kinahanglan mo, graduate mo, summa cum laude, kinahanglan matap-notcher mo. In the eyes of men, ramana, hangtod na lang noon, mangudigo na lang na inyong mga anak, mag-cheating na lang na,
manikas niya. Kamo pa, inyo pag yung i-manipulate at tuon pag yun ninyong principal, ang din, hatag-hatagan pag yun ninyong cake. Ayaw na lang mo, kanang sila yun mo imubuhat. Timan ibaya, ang excellence sa Ginoo, dili ng mga medals, dili ng amount of honors, kung dili, the best, the heart, the love you give in everything you do. Sige, ato ko nung subayon o usabi, as pilgrims of hope, kinahanglan na atay humility. Ang sa to'y property sa humility, dawata ang tanan nga way reklamo, pasalamat sa tanan nga imong nadawat, og biyai ang tanan nga imong nadawat. Mana siya, humility. Obedience. Gyud, ano ting. Sus. Sige. Ang sa daw, obedience, huna-hunaa nga ikaw sulugoon. Alagad, saway, pagpangayo, og bayad. Sunod, pagpakamatay sa imong gialagaran. Pagpakamatay sa imong gialagaran. Prayer. Okay, unsa to'y unang cause prayer? Ready? Perfect man. Prayer. Unsa to? Huna-hunaa nga ikaw ulipon nakig-istorya sa imong hari. Nya sunod, buhata ang kabubuton sa imong hari. Your will be done. Nya dayon, pangayo sa imong hari. Pangayo. Osbo na to ha. Huna-hunaa nga ikaw ulipon sa atubangan sa imong hari. Tumana ang gusto sa imong hari. Pangayo sa imong hari. Prayer na. Alin na ta sa excellence. Siya araw na excellence. Ready? Go! Third. May nakikido ka buhok na nagyaw-yaw. Ano tayo na? Give your best in everything you do. Ihatag ang imong labing maayo sa tanan imong buhaton. Ikaduha, risk your life to do your best. Ibuhis ang imong kaugalingon, ang imong kinabuhi para sa imong gibuhat. Aron mahatag ang imong labing maayong buhat. Ikatulo, tabangi ang uban nga mahimo sad silang excellent. Hinaoton ta ato ning puy-an ang atong simbahan karon nanginahanglan og hope. Nanginahanglan mga tao nga pilgrims of hope. Magpanaw nga naay humility, obedience, prayer, and excellence. Ang atong nasod nagkinahanglan niini. Ang kalibutan nagkinahanglan niini. Si San Vicente Ferrer nakabuhat na niini. Si Mama Mary nakabuhat. Si St. Joseph nakabuhat. Sila si St. Therese, St. Roque, St. Isidro Labrador, ug uban pang mga santos nakabuhat na niini. Ang pangutana, ikaw, ako, mubuhat ba ini? Unsay tubag? Mubuhat dili. Ayo ha. Sige, announcement. Ugma na atay sa may atong buhaton ugma. Na atay Via Cruces. So mga assigned groups, dumduma na ng inyo nanatay sample sa atong station. Ibutang ra na dito, butangan ninyong suga, butangag dekorasyon, mao na siya. Dumduma na tong inyong assigned station. Ighuman sa alas 6 nga misa ugma, mutuyok tangad to, mga 2 hours tingali na nga Station of the Cross. Nya ini kahuybis, alas 6 sa buntag, natay tiniblas kanang pag-ampo sa kabuntagon sa simbahan. Watay misa na. Adto ra sa alas 4 sa hapon, aron magsugod ta sa atong kanang the commemoration of the Last Supper. By the way, kanang Huybis, Biyernes ug Sabado, usara na kamisa. Muna inig sugod na to misa inig ka Huybis Santo, manguros ta
dili na tamo closing. Why closing na? Sa may buhaton inig humas misa, magbenerisyon diri sa Blessed Sacrament hangtod mga alas 12 gabi. Nya kaugma, wa gyapon misa Bernie Santo na atay tiniblas gihapon inig alas 6 sa buntag. Nya inig alas 12 na 7 palabras ato lang live tingali dinis atong simbahan o gusto mo maminaw or sa inyo or bang mga TV igka alas 3 mao ang atong veneration of the cross. Inig human ana magprosesyon dayon ta sa Santo Entierro og ikuyog nato Mother Dolorosa og ang tanan nga mga santos nga dagko nga naa ninyo og bisag dili dagko kuyog mo sa prosesyon. Ana, kitang tanan manguyog tana kay wanay trabaho. Nguyog tang tanan, dada ang tanan ninyong mga mada dito. Ay lang na dada ang mga iring tao lay dada. Way labot mga hayop ha, ibili na mga hayop sa inyo. Pero kanang batasan nga murag hayop, basta tao dada lang. Ana. Sunod, ika Sabado Santo, wa gyapon tay misas buntag, naalang tay tiniblas gihapon, nya ini kahapon, mangandam na ta, magdecorate para sa Easter Vigil. Ang atong Easter Vigil himuon nato sa alas 10 sa gabi. Ano? Alas 10 sa gabi Easter Vigil. Mahuman siguro na mga alauna. Ighuman alauna, magbuwag-buwag ta, dunay mo adto sa Mother Dolorosa nga sa Birhen nga karo para sa sugat na diya sa bus. Nya ang resurrection tuwa dito sa kurba. Nya magsugat dayon dire ika mga alas 2. Nya misa dayon ta para sa misa sa sugat. Human manguli ta og buhi pa makauli. Nya mobalik dinhi magmisa alas 7 na. Alas 7, alas 9, alas 11, alas 3, alas 5, alas 7 gabi. Easter Mass. Ana, wa na tay alas 5 sa buntag nga misa. Kana nang sugat. So humag simba sa Easter Vigil, lahos na balik kaduha ta mag misa. Kay kana siyang Easter Vigil Mass mao pa nay pagkumpleto sa usa ka misa gikan sa Huwebes Santo. So atong ikumpleto ang misa, nya mosunod dayon ang Easter Mass kanang misa sa sugat. Mo nang duha atong simbahan. Musimba ta, kumpletohon ta tong usa ka misa nga nagsugod sa Huwebes Santo, ma-close na to siya, musimba na sa ta sa bag-ong misa nga gitawag og Easter Mass. Magsugod sa misa sa sugat. Di ba? Aligri kayo no? Pangandam na mong daan, give your best and I will also give my best. Okay na? O na. Sige. Salamat kay ha sa inyong pag-anhi. Nya manindog na ta para sa atong katapusang pag-ampo. Atong kantahon ang Salve Regina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve, a te clamamus, exules filii Eve, ad te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrima arum Elus tuos misericors
nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post exilium ostenit, o clemens opia, o clemens opia, o dulces, San Jose, ampo mo kami. San Vicente Ferrer, ang Ginoo manaa kaninyo, og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Ayong gabi